Yo, what's up mga kadinsoy? 6:30 in the morning na. So, ay mag-pick up sa mga karon alas 8. Ang breakfast food sa ubos ready na. Manakog ligo. Siyempre, manakog gilis. Ako malita, impake na. Excited na ko. Para sa bakbakan. Tara ako malita mga kadinsoy. But before anything else, before tamo kaon og breakfast, ako sang ipasilip ang room namo. Ako ipasilip ang room, mga dinsoy, ako ipasilip. Gamay ra mong room, duwa mi kabok. So good ta dre oh. So good ta dre. Dako gining hotel bay. Ong tara oh. No, lingin ni hotel ba? So pagsulod, mura ni ang kita nimo. Kani siya, pagsulod nimo. May duha ka anak ko kay nga bintana diya. Sa amin na siya, diretso na sa ubos. Natagbaw gyud og pangitag tubig mga kadinsoy gahapon kung asa gibutang. Kay mostly ba sa mga hotel na agi na sila tubig nga free. Naaraw ni dire oh. Kani ba? Kana. Muna ilang pressure ya hotel. Muna ilang pressure. So na sa amin dire ang CR nara basa na kayo kaya man namin naligo. Tara dia shower. Nara dire mga kadinsoy sa tuwa mo gamit ang mga toilet na water pero sila dire tissue ra. So muna ilag CR limpyo yapon, okay yapon dyan. Tugnaw ba? Ay TV na ko kayo. Kini parador ni. So, marami siya. Dre kung kauban, Indiano. Nayang kan dia. Ako dre. Pwede ka mong TV dia. Pwede manawag. Hindi sa tuwangan. Ayos kayo. Ewa. Awang hotel. Hotel mo yapon na. Tulo ka book ba? Ayaw sa kayo. Oh, diba? Marag yapon na diri oh. Oh. Diba? Dito naman na niya gapon. Pang-video na ako ang kuwan. Airport Plaza Hotel. So, muna na mga kadinsoy. Simple lang kayong hotel pero rock. Oh. Tagbaw pag pasiga sa suga kay di mo siga. Kay tuplok nimo ka usa. Siga siya pero hinay kayo. Hinay king siga ba tuplok nimo kaysa. Yawa ilong press ra man day bay. Imo ra man day ilong press pag wala man sa kayag ba may nani. Yati kay response aga saba ba. So adto ta sa bus mga unta. Tara let's go. Itong elevator. Darito ba? Klaro kayo kung wala na sa'yo darito. Okay. Dari ba to? Wala nga sa'yo ko ba? Digid ni Mao. Ay mo din. Otro tabi. 0. What a wonderful morning. What a wonderful morning. Grabe, tugnaw mo kay diri. Abi ko bag-init ko ako gijakit. T-shirt pa ko. T-shirt pa ko mga kadin. So init man ay kayo. Oh, ayusa di ka pring hotel bay. Ulba kay bay burag. One ba. Lingin gitu. Oh. Tura tong kwarto dito. So, dito ng mga on dito ta kaon di ba? Yate maglibog sa tag. Maglibog sa tagpunit ani. Punit mong daghana. Daghan nga pagkaon mga kadinsoy oh. Awa. Bro dire tawag sara sila magsirbog rice. Pan gini nga dire pan. Oh no. Pan. Dire pwede na itos mo diaw. So pang krabon din dire basi na sila kanon ba. Ngita tag kanon. Di ba may bibel ba? Ngita tag kanon ba?
beans. Right good. Pagitan on day. Sausage. Bacon. Wag yun. Tayo mo dia. Pana lang.